and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salah pa. Funny! Just funny! I never thought na maabot kining higayon na mamahimo ko karibal ang akong suod nga higala. And me begging for a man to like me. Huwag na ibaw kag unsa pa'y mas katawanan. Kay bisan sa imong gipanulti karon, wa paghihapon ko'y planong buhian ka. Kung makakupot ka. Sam! Kasakit kong Sorry. Wala ko tuyuan. Nadahala ko sa kong kasuko. Sa kong selos. But it's not my intention nga pasakitan ka. Pasakitan ka physically. I'm really sorry. Paandar ka na sa skinan. Kung sa man imo na sa nagpaluparon sa kakusog. No, dadunti ka sa ospital. Kinalang kitambalan ka. Kana, sab. Padadi ang inahan ni Andy ni Ann ang tanan. Madam, kadaghangkot, madam. Aron makatilaw usab siya. Anugon nga wa siya din hikaron. Imo tang gidaha ang imong inahan, Andy. Mauwaw to si nanay, madam. Dili siya ang ngayang mauwaw din hi. Kanang mga dessert. Dili ra pa taas og sugar si nanay nimo? Ipadana lang ka ng tanan, Minda. Ay, hala. Kadagan ini, dam? Bitaw, madam. Ayaw lang eh. Maabta na nagkadaot sa amo. Daghan na kinang imong gipada. Igo na na. Sa ilang abi na lang ang uban o ingon man dinhi. Oh, no. Kanunay nga makalibre silang tanan dinhi sa amo. Pero kamo si nanay nimo, dili. Busa inyo na kini. Pero daghan na kayo na, ma'am. Oh, well, narani mo kung unsaon mo kana. Kung i-share ba na nimo sa inyong mga silingan. Salamat, ma'am. Hain na ba kini si Dana? Minda, hain ba si Dana? Ay, wala na ba ko makabantay, madam? Mura magkatog misa ka sa inyong taas? Nag-ilis tingali. Nasayod ka na. Dili gyud ganahan ka ng bata nga panington. Palihog na akong ingon ni Dana, ma'am, nga migikan ako. No. May ubos ka to kung masayod siya, nga wa nimo siya huwata. Just a little bit, and she will be here. Tingalig mabiyaan ko ni Abi-Abi, ma'am. Muli na niya to siya. Wa ba di siya mananghid nimo nga muuna na siya? Ha? Kaganina pa. Ha? Miuna si Abi? Iyan usab kong gibiyaan. Labing siguro, may upos na sabla ko si Andy. May biyak ko nga, wa magpahibaw niya. Pero mo ka na gusto ni Madam ug mo kini ang angay na kong buhaton. Aron dili na may magkauban pa. Sorry, Andy. Nasayod kong misaad ko nga dinatuputlo ng atong relasyon. Pero dili mahimong duhami sa imong kinabuhi. Masaylo ako. Matat sa doktor nga mabawra ko no ang imong samad. O dili na kinahanglan nga tahion. Ikadungog ko. You don't have to tell me. Kinahanglan bakit nga supo ang tanan tubag mo na ako? Okay. Sige. Ilaos na ko sa mansyon. Can't we talk?
Bisan magkadiyot lang. What ay kanahalang storyahan? Let's just catch up. Catch what? Dili ta suod nga naghigala nga may hiskutanan tang mga butang o mga hitabo sa itong kinabuhi. Nga namiis na itong duha, Phoebe. Dili bitaw, pero may kagahapon ta. Alang nimo. What? Unsa naman ito alang ni mga nahitabo na to sa una? I don't take records sa mga nakafling ako. Damn it! Ingon ka ba yun yan mo drive? You're reckless! Ipa-embargo na ka ng imong lisensya. Shit! I never thought nga sakitan ko sa imong giingon. Usa ko sa imong mga nakafling? Mabasa ng tino, di ba? You were just a fling. Look, Phoebe. Sa sinugdanan pa lang sa atong panag-uban dito sa isla, I made it clear to you kung unsa man ang atong status. As a matter of fact, watay pangutan anay may tungod na tunduha. Kay giklaro na ko nimo nga dili ko gusto nga may mamahimo patang kalabutan sa usag-usa. Humanta magkauban didtong dapita. Now tell me, Phoebe, asang dapita ko nimo wa hisabti sa akong gipanulti kaniadto? Ang tanan. Usa? Wa ko magkasabot kay nganong iangin ko nimo sa imong paghikalimot sa nahitabo nato. Oh, you were just so yummy. Aron ako magalimtan sa dakong kasayon, Cherik. Nakatilaw ka na sa giingon mong yami. So kalimtin ako. And luckily, you are hard to forget. Kay kung sayon pa, ni adto pang katapusang higayon nga nag-uban ta, gikalimtan ta na ka. Pero what, Cherik? So, you will have to bear with my presence. Karong gani anak ka sa Pilipinas. Maanad ka na unya makita ko anytime, anywhere. Nga ganahan ko mo pakita ni mo, Cherik. Abigail! Ablihigo! Magsulti ta! Abi! Pasaylo ako, Andy. Abi, naibaw kung nagmata pa ka. Ablihigo, please! Abi! Please! Abigail! Ay, wanagid ko ni halili sa bintana. Sa una, mo pala gani, pagpanuktok na kong hinay. Mga blida yun siya. Karon, ay, Abi, di ko gustong maghuna-huna nga sa hinay-hinay. Nausap ka na. Please, inigbuhatan ako, Abigail. Please. Napagyapon sila yun ng bungbong ako na himutangan. Upo sa bintana. Abigail, kung nabati mo ko rin mo, mahal te ka. Ayaw nigbuhatan ako, Abi. Istoryahan na ni. Hindi na ko kaya nga mawakan ako, Abi. Isaan ka, di ba? Ako lang. Kita lang ang mag-uban sa katapusan. Pero anong sa dakong kasayon? Imurong nagikalimtan. Abi, andam kong buhaton ang tanan, alam mo. Pero ikaw, andam mo ba usab nga buhaton ang tanan? Alam ako. Daddy, I'm sorry. I'm sorry. I love you, Abay. Ni Anata. Ako na manawag. Pawali na sa inyo.
ko, Jeric. Maski pasamot lang nimo ang akong interest nimo. I don't care kung makikupitin siya pa ko sa akong suot nga hikala. Ang mahinungdanon nga mabawi ta ka. Ay hala, sir. Ganina pa man kang gipangita ni madam kay kalit lang kuno kagawala. Uy, hala? Ngano man kadang imuhang kuan, sir? Sa kanamang sabay agtang ba, sir? Paingon sa ibog ulo? May samat man lagi na. Kita kag inkwentro, sir? What? Just don't tell Lola may tungod din eh. Lawas na gusto kong lawak. Oh, sige, sir. Kaya matulog na sab ka? Oh, wait. Kadit lang. Nang. Oh, sir, may isugo ka? No. What? Si Abigail. Kanunay bagyapon din sa mansyon? Uban siya nga puhan? Ay, talagsa naman, sir. Kanarang may isugo si madam niya. O baka, maghimo og project din uban sa iyang mga amiga, katong amiga ni Gun, si Bebe. Magbanding-banding man na sila din No, okay. Sige, magkabiya ka na. Sige, salamat, sir. Kung sabay kibuhat mo na ako, Abi. Wa ko masayad kun nga ano. Pero sa unang higayon nga nakita ko ikaw pag-usama, I couldn't take my eyes off you. And yes, wa ko mamakak sa kong gisulti. Ikaw na ang babae nga buot kong dadun sa altar sa kami niyon. Ikaw ang ideal woman nga kong kipangita. I never thought nga sa akong pagbalik din Dini ko rin makita ang babae nga makapabutan ako. Ug labaw nang wa kong magdahom nga ikaw ka na, Abigail. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!